Adunay bag-o og luwas nga ruta alang sa mga gustong mokatkat og makit-an ang Mount Pinatubo Cratered Lake apan giistudyohan pa kini sa kagamhanan sa Porac, Pampanga ning higayuna. Ang bagong ruta adunay 22 kilometros bag-o makaabot sa Mount Pinatubo. Maagian niini ang barangay Sapang Uwak, Villa Maria ug Inararo. Sa tumoy niini adunay camping site diin makita ang Zambales ug Tarlac. Matod ni Porac Mayor Condralito de la Cruz nga ang bagong ruta mahimong gamiton nga alternatibong dalan alang sa mga hikers ug ecotourism enthusiasts apan iyang gipahimangnuan ang katawhan nga ang Crater Lake sa Mount Pinatubo alang lamang sa mga eksperyensyadong mountaineers. Ang Mount Pinatubo usa ka ilado ug aktibong bulkan sa Luzon. Mibuto kini niadtong 1991.